pag-abi-abi ug pagtagad sa balaang espiritu. Kapitulo 5. Magtugyan ngadto sa espiritu, kinaiya pinaagi sa balaang espiritu. Apan ang bunga sa espiritu mao ang gugma, kalipay, kalinaw, pailog, kaluoy, kaayo, pagkamaminatud-on, pagkamapaubsanon, o pagkamapinugnanon sa kaugalingon. Galacia Kapitulo 5, versikulo 22 ngadto sa 23. Sa sinugdanan ni ini nga libro, akong gisgutan ang istorya sa bakol nga tawo sa templo, nga adunay batiis apan wala maglakaw ni ini. Ang mga magtotoo mahimong parihas sa samang paagi. Adunay balaang espiritu apan wala naglakaw diya sa balaang espiritu. Aron makalakaw sa hustong paagi, kinahanglan nimo ang paggamit sa duha ka batiis. Ang duha ka batiis kinahanglan nga parihas ang gitas-on ug mahimong magamit. Mausab sa atong paglakaw sa balaang espiritu. Nagkinahanglan kita nga adunay duha ka mga batiis ug sila parihas nga mahinungdanon. Ang bunga sa espiritu ug ang mga gasa sa espiritu, karakter ug karisma. Adunay siyam ka mga gasa ug siyam ka mga kinaiya sa bunga sa Espiritu Santo. Ang kinabuhi nga puno sa balaang espiritu, adunay pamatasan ug gahom. Si Jesus ang perpektong panag-ignan ni Ana. Siya ang pinakapuno nga persona nga naglakaw sukad sa sinugdanan dinhi sa kalibutan. Puno siya sa gugma ug sa gahom usab. Nagtinguha si Jesus nga maugmad sa iyang mga tinun-an ang kasing-kasing sa gingharian ug ang abilidad sa paglakaw sa gahom ni Ana nga gingharian. Giawhag kita nga dili santaon ang espiritu. 1 Tesalonica Kapitulo 5 versikulo 19. Ug nga dili pasug-on ang balaang espiritu. Efeso Kapitulo 4 versikulo 30. Ang pagsanta mahitabo sa diha nga atong limtahan ang iyang gahom. Ang pagsubo mahitabo sa dihang atong ibaliwala ang iyang pag-aghat ug mubuhat supak sa iyang pamatasan. Sa dihang imong masanta ang balaang espiritu, wala nimo gitugutan ang iyang gahom nga mamuhat. Sa dihang mapasubo nimo ang balaang espiritu, wala nimo tuguti ang iyang presensya nga mamunga. Ang balaang espiritu gusto nga gamhan ang atong kinabuhi sa iyang dihog ug sangkapan ang atong kinaiya sa iyang bunga. Akong ginatawag kining duha nga mga batiis sa paglakaw sa balaang espiritu. Sama sa akong nahisgutan na, gikinahanglan nato ang iyang bunga ug ang iyang mga gasa. Sama nga ang eroplano nagkinahanglan sa duha ka mga pako. Ang dihog magdala sa usa ka tawo sa taas nga mga dapit. Pan ang pamatasan magpugong ni ana nga tawo nga mahimong garbuso ug mabangga sa diha nga naa na siya sa taas. Ang balaang espiritu ang duha ka pako sa maong eroplano. Siya ang maghatag sa mga gasa ug siya usab ang magpabunga sa mga bunga nga atong gitawag nga kinaiya ug pamatasan. Ang bunga sa espiritu. Adunay siyam ka mga gasa sa balaang espiritu. Apan usa ka bunga sa espiritu. Makangangha kini tungod si Pablo wala nagtawag ni ini ug siyam ka mga bunga sa espiritu. Iya kining gitawag nga siyam ka mga kinaiya ug gitawag sila nga bunga. Apan ang bunga sa espiritu mao ang gugma, kalipay, kalinaw, pailog, pagkamaluluyon, pagkamaayo, pagkamatinumanon, kaaghok, pagpugong sa kaugalingon. Galacia Kapitulo 5 versikulo 22 ngadto sa 23. Ngano man kini bunga o dili mga bunga, kini siyam ka kinaiya nga mga hiyas sa
sa balaang espiritu moabot sa samang higayon. Kining bunga mao ang iyang ginapalambo sa atong kinaiya sa tibuok natong kinabuhi. Sa atong kaugalingong kusog, mahimo nato nga pagtrabaho sa usa lamang ka kinaiya sa bunga sa espiritu, samtang napasagdan ang uban. Kung atong trabahoon ang pagpailog, lagmit nga mawad-an kitag pagtutok sa kalumong. O kung mo maayo na kita sa pagkamainantuson, mahimong mawad-an kitag kalipay. Mauna ka na ang pinakamaayo nato nga paningkamot. Apan kung wala ang balaang espiritu, dili nato maugmad ang tibuok bunga sa espiritu nga dungan tanan. Lisod nga hinumduman ang tanang siyam ka mga kinaiya sa espiritu. Ug mao ang rason nga gitawag siya nga bunga usa sa espiritu. Dili kini bunga sa akong kaugalingong paningkamot. Dili kini akong hinaguan. Kung kini moabot isip resulta sa akong kalampusan, tawgon na kini nga bunga sa akong personal nga paghago, dili na bunga sa espiritu. Sa dili pa ihulagway ang bunga sa espiritu, si Pablo nagsulat sa mga buhat sa unod. Ang mga buhat sa unod kay daghan, apan ang bunga sa espiritu usara. Ang ayan nga bantayan nga kadto tanang daotang buhat nga iyang gisgutan konektado sa unod, dili sa yawa. Galacia kapitulo 5 versikulo 19 ngadto sa 21. Nagpasabot ka na nga adunay duha ka pag-ugmad sa karakter, pinaagi sa unod o sa balaang espiritu, mga paghago o bunga. Siguro ang problema sa atong batasan mao nga naghago kita niini sa atong unod, imbis nga tugutan ang balaang espiritu sa pagbunga ni atong mga hiyas, pinaagi sa pagpadayon sa pagtugyan sa iyang nagapuyo nga presensya. Pagtugyan dili paghago. Ang bunga dili maugmad pinaagi sa paghago. Ang mga kahoy dili maglisod sa paghago sa pagpabunga. Ang mga sanga simple lamang nga magpabilin sa kahoy kunya mobitbit sa bunga. Ang imong pagtugyan o pagpabilin ang gamiton sa balaang espiritu aron mamunga ang iyang kinaiya sa imua. Ang imong pagtapot sa balaang espiritu ang magdala og bunga. Busa, dili ka maghago aron mamunga. Ang imong buhaton mao ang mag-ugmad sa suod nga pagkigigala kaniya. Unya, moabot isip resulta ang bunga. Sa makausa, mao nga gitawag kini nga bunga sa espiritu, dili bunga sa imong pagpaningkamot. Tingali makakurat kini sa uban. Apan wala kita gitawag nga maghago sa pagpatubo sa atong kinaiya o batasan. Gitawag kita sa pag-ugmad sa atong relasyon kauban ang balaang espiritu ug iyang trabahoon ang atong kinaiya. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Sunod ka nako ug himuon ko ikaw." Mateo kapitulo 4 versikulo 19. Ang ilang trabaho mao ang musunod. Yang trabaho ang paghimo. Bisan pa man nga gibadlong ni Jesus ang lain-laing ikasaway sa batasan sa iyang mga tinun-an, ang ilang pagpabilin kaniya ang nakapausab kanila sa pagdagan sa panahon. Kining mao nga saad nagpabilin gihapon karon. Kung musunod kita sa balaang espiritu, magpabilin kaniya ug mag-ugmad ug pakigikalaay uban kaniya, himuon kita niyang maayo, mapailubon, mahigugmaon, malipayon, buutan, matinumanon, malumo, mainantuson, ug mapinugnganon sa kaugalingon nga mga katauhan. Mga sanga lamang kita. Ang atong party mao ang pagpabilin. Ang iyang trabaho mao ang pagpamunga. Mao nga sa Juan kapitulo 15 bersikulo 1 ngadto sa 8, giingon nga ang sanga mobitbit sa bunga. Dili kini ang magpabunga. Tighawid lamang kita ni ana nga bunga, apan ang balaang espiritu ang tigpabunga.
Ang atong trabaho mao ang pag-ugmad ug pakigsuod. Iyang trabaho ang pagpamunga sa batasan. Sa laing pag-istorya, ayaw tutok sa imong mga isyu. Apan pag-ugmad ug suod nga pakigrelasyon kaniya. Bisan pa man nga kinahanglan og panahon aron mulambo ang bunga, ang pagpabilin sa kahoy ang magdala niini sa pagkahampong aron mahimong andam nga makaon. Dili lang panahon ang makapabunga ang pagpabilin hinuon. Ang mga lasa, katamis, kaaslom, kalad-a, nagkinahanglan og panahon aron nga mahangtong. Ang balaang espiritu lamang ang makausap sa atong kinaiya sa dagan sa panahon. Ang kaayuhan, kagawasan ug kaluwasan, diha-diha dayon apan ang pagkabalaan usa ka proseso nga ginapamuhat sa balaang espiritu. Tuguti ang espiritu nga mabuhi pinaagi nimo. Hinumdumi ang Ginoo interesado sa espiritual nga bunga, dili sa relihiyosong panatiko. Ang kinabuhing puno sa balaang espiritu, dili kay ikaw ang maghago sa pagkinabuhi para sa Ginoo. Apan ang pagtugot sa balaang espiritu nga mabuhi pinaagi nimo. Mingon si Pablo, dili na ako apan si Kristo kinsa nagtuyo ani kanako. Galacia Kapitulo 2, versikulo 20. Nadawat nato ang kaluwasan sa dihang mituog ta nga si Jesus ang namatay uli kanato sa krus. Apan kabalo ba ka sa unsang paagi maugmad ang kinaiya? Moresulta kini sa dihang musurinder ka sa balaang espiritu ug ihatag kaniya ang tibok nga pamaagi sa pagsulod sa imong kasing-kasing, kalag ug lawas. Oo, tuguti siya nga ikinabuhi ang iyang kinabuhi pinaagi nimo. Miabot ang kaluwasan sa dihang namatay si Jesus alang kanato, apan ang pagkabalaan moabot kun atong tugutan ang balaang espiritu nga magkinabuhi kanato. Siyempre, mas sayon para sa daghan kanato nga ilhon nga si Jesus namatay alang kanato kaysa pagtugot kaniya nga mabuhi sulod kanato. Ang ikaduhang parte nagkinahanglan og pagtugyan. Ang pagtugyan ang mutugot sa bunga sa espiritu nga mahimong bunga kanato. Ang pagbaton sa bunga sa espiritu sama ra sa bunga ay anak. Ang mga bata ang resulta sa pagkahiniusa. Daghang mga tao ang muduol sa altar aron pandungan sa kamot sa pastor aron makabaton og maayong pamatasan. Kabalo ka nga ang pagpandong sa kamot sa usa ka tawo nimo dili kini makapaburos kanimo. Dili ka makabaton og bunga tungod lang kay miduol ka sa altar. Sama sa pisikal nga kinabuhi, kinahanglan nga may gikamilyuan ka ug may mahitabo kaninyo nga pagkahiusa. Ug ang mga anak moabot isip resulta ni anak. Mausab sa iyang kinaiya nga ray kanato. Bunga kini nga mosunod sa suod nga pakighiusa. Batasan dili lamang mga binuhatan. Makainteres nga bantayan nga ang tanang siyam nga mga kinaiya sa bunga sa balaang espiritu nga nagatubo kanato kay mga pamatasan ug dili mga binuhatan. Gugma, kalipay, kalinaw, kamainan tuson, kamaayo, kamatinumanon, kaagpok ug pagpugong sa kaugalingon. Dili kini isyu sa nilihukan apan sa pamatasan. Kung imong hinumduman ang napulo ka mga sugo, mahitungod tanan sa pagbuhat o sa mga gidili nga mga buhaton. Apan na ang bunga sa espiritu, dili mahitungod sa pagbuhat, apan sa pagkamao. Dili ni mahitungod sa mga binuhatan, apan sa batasan. Unsa man ang batasan? Si John Maxwell nagsulat, ang batasan mao ang librarian sa atong kagahapon
ang tigsulti sa atong karon ug ang propeta sa atong kaugmaon. Ang ugat niini pasulod apan ang bunga pagawas. Kini ang atong suod nga higala ug gaha ang pinakadaotang kaaway. Mas matinud-anon kini ug mas makanunayon pa sa atong mga pulong. Kini ang panglantaw gikan sa kasinatian sa kagahapon. Kini ang nagabira sa mga tawo padulong kanato o palayo kanato. Sa lain pang pagkaistorya, ang atong batasan mao ang atong reaksyon sa kung unsa ang nanggihitabo sa atong palibot. Kasagaran ang pamaagi sa atong pag-react sa mga sitwasyon sa kinabuhi mas importante kaysa sitwasyon mismo. Nganong importante sa balaang espiritu ang atong batasan kaysa atong mga nilihukan? Tungod kay ang atong batasan ang magsulti sa atong kahabugon nga maabot sa kinabuhi. Ang bunga sa iyang pagpamuhat sa imong kasing-kasing mao ang pagbago sa imong batasan sa kinabuhi. Kasagaran maghuna-huna kita nga ang pangunang trabaho niya mao ang pag-usab sa mga sirkumstansya aron nga di na nato kinahanglan mabago sa atong batasan. Nagaampo ta nga usbon sa Ginoo ang ubang tawo aron nga dili na nato kinahanglan nga mabag-o. Apan ang kasulatan kabaliktaran ang ginatudlo. Mao nga nagatuo ako nga ang bunga sa balaang espiritu dili makapahimo nako nga mas maayo kaysa nimo. Naghimo hinuon kini nako nga mas maayo kaysa sa ako. Mugahon kini nako nga mubuhat sa dili nako mabuhat sa akong kaugalingon lamang. Ang bunga mapakaon. Ang bunga dili mapakaon sa iyang kaugalingon. Mapakaon kini sa uban. Kung imong tugutan ang balang espiritu nga mamunga sa iyang bunga sa imong kinabuhi, ang mga tawo nga pinakaduol ug suod kanimo mapakaon pinaagi nimo. Ang imong bana o asawa, pamilya ug mga higala mapakaon pinaagi sa kalidad sa imong batasan nga giimpluwensahan sa balang espiritu. Ang mga gasa sa balang espiritu magdalag kaayuhan, pagawasan ug kaluwasan. Apan ang bunga sa balang espiritu magdalag kabasko. Kung aduna lamang kay mga gasa apan walay bunga, ang mga tao nga pinakatuol ug suod nimo magutman. Ay imong gasa muhikap sa kalibutan. Apan ang imong bana o asawa mapakaon pinaagi sa imong batasan. Sa panimalay, ang imong dihog dili ing anak kaimportante sama sa batasan. Sa trabaho, ang imong mga kauban sa trabaho mapakaon pinaagi sa bunga sa espiritu nga anaa nimo. Ang mga gasa mamungat sa entablado apan ang bunga mupakaon sa mga tao sa panimalay, sa eskwelahan ug sa trabaho. Pinadaig ako sa akong asawa isip usa ka magwawali. Apan ginihigugma ko niya isip nga iyang bana. Ang pagkamaayong magwawali dili makahimo sa among kaminyoon nga maayo. Kinahanglan ako tugutan ang balang espiritu nga mamunga sa pagka mahigugmaong bana. Kay kun dili mahimo ako kabahin sa ihap sa mga pastor nga nagkapanapaw o naglantaw lamang sa ilang kaminyoon nga maguba. Nining mga kasuha, dili ang ilang gasa ang nagkalisod apan ang ilang bunga. Ang bunga makapabusog. Kung wala itay bunga, ang mga tao palibot ka nato kapuyon sa atuan. Kung may bunga kita, ang mga tao suod ka nato makakaon o mabusog pinaagi nato. Busa, magpakamatinud-anon ta. Ang mga tao ba ikapoy na nimo o nakakaon o nabusog pinaagi nimo. Tingali ginasahan o ginihugan ka, apan mabungahon ba ka? Kung may bana o asawa o ginikanan ka nga dili pa magtuto, wala na sila'y
pakialam kung unsa ka maayo ang inyong simbahan. Gusto nila mahibaluan kung unsa ka maayo ang imong kamatasan sa ilaha. Dagan kanato nga pakya sa pagdala kanila kang Kristo tungod kay nagukod lamang kita sa mga gasa. Ug wala natong tuguti ang atong pamilya nga makakaon sa bunga sa Espiritu. Kung sagaha kung ang imong panimalay napakaon kada adlaw sa bunga sa balang Espiritu nga kanimo, daghan kanila mahimong abli sa pagdawat sa Ebanghelyo. Adunay mga pastor nga nailhan sa tibuok kalibutan apan ang ilang mga anak dili ganahan makikistorya kanila. Ngano? Na sila'y mga gasa ug diho apan ang ilang pamilya gutom sa gugma ug atensyon. Di gutom sila sa bunga. Dili nimo mapakaon ang imong mga anak ug apol nga rilo. Apan mapakaon nimo siya bunga sa apol. Ang imong gasa sama sa rilo nga apol. Apan ang bunga sa Espiritu mao ang bunga sa apol. Dili ko ganahan manag-iya sa pinakanindot nga rilo nga apol. Apan ang akong pamilya nagutman sa pagkaon sa bunga tungod kay nagkapuliki ko sa pagpamuhat sa akong mga gasa na akong nabaliwala ang pagtugot sa balang Espiritu sa pagpamuhat sa akong batasan. Ang bunga motubo. Ang bunga motubo hinahinay kining motubo. Usahay aslom una kini ayha mahimong tamis o siso kini. Ang bunga sa balang Espiritu walay kalainan. Dili nimo makuha ang iyang bunga sa mga panagtigom o mga seminar sa pagkapukaw. Dili pud kini moabot pinagi sa pagpandong sa kamot. Dili pud ni madawat isip gasa. Kinahanglan kining motubo isip bunga. Dili kini diha-diha dayon. Walay sibisan kinsa nga makapaambit sa bunga sa balang Espiritu pinaagi sa pagpandong sa kamot. Mabuhat nimo na sa mga gasa apan dili sa bunga. Makuha kag dihok sa ing-anang pamaagi apan dili ka makuha kausaban sa batasan sa anang paagiha. Nagkinahanglan kini og panahon. Lain pa ang panahon dili makabag-o sa imong batasan. Ang balang Espiritu ang mabuhat niyan. Apan kinahanglan og panahon para niya nga baguhon ta. Kini nga proseso dili paspas o kusog. Bisan pa unsa kadako o kamaayo ang imong mga gasa o dihog, ang bunga sa balang Espiritu nagkinahanglan og panahon. Sama sa giingon ni Warren Buffett, dili ka makapanganak og bata sa usa lamang ka bulan pinagis pagmamdo sa siyang kamang babayi. Ang bunga nagkinahanglan og panahon. Hinay kini nga motubo. Sa unsang pamaagi kini motubo? Nakinumdum ko sa usa ka eksena sa salidang Evan Almighty. Diin si Morgan Freeman ang nag-arte isip nga Ginoo. Kini nga eksena nakatabang pag-ayo nako aron masabtan sa unsang paagi nga ang bunga sa Espiritu motubo. Ang asawa ni Evan nag-ampo nga ang iyang pamilya mas mahimong suod ug kunya ang iyang bana miangkon nga nakadungog nga magbuhat siya og barko. Naulawan siya busa ikuha niya ang ilang mga anak. Unya sa restaurant samtang nagulat ang asawa sa iyang pagkaon, si Morgan Freeman nga nag-arte isip nga Ginoo miduol kaniya og nangutana kung may mag-ampo og pagpailog. Naguna-una baka nga ang Ginoo mohatag niya og pailog o mohatag bagaha hinuon siya og oportunidad nga magpailog. Kung mag-ampo sila og kaisog, mohatag ba ang Ginoo kanila og kaisog? O mohatag ba hinuon siya og mga oportunidad nga maisugod?
Ang Ginoo mohatag nato sa bunga sa espiritu sa forma sa usa ka binhi. Niya sangkap siya og mga oportunidad aron nga ang bunga muhangtong sa dihang pilion nato nga musandig sa balang espiritu. Niya ang mga panahon. Sa dihang mas musalig kita sa balang espiritu sa panahon sa kahadlok, mas mubunga ang bunga sa pagtuo. Sa dihang mutugyan kita sa panahon sa kalasdanan, ang bunga sa pagkamay ng tuson muugmat. Kung may oportunidad kita na mahinawain apan malipindi kita sa balang espiritu, iyang maron ang bunga sa gugma. Ayaw pag-una bisan makadiyot nga ang bunga sa espiritu maabot nga automatic. Ang Ginoo mahatag kanimo oportunidad kung niya mapili ka nga musalig sa balang espiritu dili sa imong unod. Usahay kung mubuhat ko og supak sa kinaiya mugawas ang akong batasan. Apan ginahatagan nako ang akong kaugalingon sa grasya o ginapahinumduman ang akong kaugalingon ang bunga sa pagpailog ibutang talang kay aslong pa ug ang balang espiritu wala pa mahuman nako. Ginatrabaho pa ako sa Ginoo sa akong pagpabilin kaniya dili ko niya biyaan o pasagdan hangtod nga mamunga nga makapahimaya ni Jesus. Ang Kristohanong kinaiya dili mutubo pinaagi sa paghago apan pinaagi sa pagtuwi. Pagpaubos sa balang espiritu, undangin na o pagpaningkamo. Sulay na sa og lahi. Sugdi sa pagtugyan ngadto sa balang espiritu kada adlaw. Itugyan kaniya ang mga dapit sa imong batasan nga huyang ug maoy makapakyas kanimo. Sa diyang ipresenta sa tentasyon ang iyang kaugalingon sa imuha aron nga molihok ka nga may maot nga kinaiya sunod sa balang espiritu palayo sa sala. Mabati nimo ang iyang mga pagtudlo. Ayaw siya masuba pinaagi sa imong pagbaliwala sa iyang hungong. Lakaw sa espiritu ug dili nimo matuman ang kaibog sa unod. Galacia 5:16. Sa sunod nga kapitulo lantaw nato kung saon nga ang pag-abi-abi sa balang espiritu sa pribado makausab sa imong kinabuhi sa publiko. Ang pag-abi-abi ug pagtagad sa balaang espiritu.